ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Padayon tang nagampo nining santos nga misa alang sa kaayuhan sa tanang mga masakiton, labi na gyud ang kadtong nabiktima, napiktuhan, nataptan sa COVID-19. Ug ato sang yampo kanunay ang mga frontliners nga mapanalipdan sila sa gahom sa Dios batok ni ining maong virus. Padayon puntang nagpasalamat ug nagampo alang sa atong mga benefactors, atong mga donors dinhi sa atong simbahan. Karon gani pagsud nako nga wa na dire kuan mga puthaw mura man kog matumba sa sanaw na kayo ba, so nag-anam na og kahuman ang atong mga trabaho dinhi. Hapit na mahurot og katangtang ang atong scaffolding, sumanaman ang babaw, so bunga ni sa mga tao nga nagsigig tabang nato dinhi bisan panahon ni ining krisis. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ho Ginoo, kaluy ang imong katawhan ug dugangi dinhi kanamo ang imong mga hatag sa pagtuo, paglaom ug paghigugma, ug himua kami nga magmakanunayon diha sa pag-alagad kanimo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Balik ka nako o katawhan nga maaluibon, kay ako man ang inyong Dios. Magkuha ako usa ka ninyo gikan sa matag lungsod ug duha ka tawo gikan sa matag banay. Ug dadon ko kamo balik ngadto sa bukid sa Sion. Hatagan ko kamo mga pangulo nga masinugtanon kanako. Ug magdumala sila kaninyo uban sa kahibalo ug kaalam. Unya inigsanay na ninyo pag-ayo, dili na hisgutan sa katawhan ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo. Dili na kini nila hinumduman, kay dili naman nila kini kinahanglanon, ni magtinguha pa sila pagbuhat ug lain. Inigabot na ni adtong higayuna ang Jerusalem, tawgon nga trono sa Ginoo, ug adto na didto magsimba kanako ang tanang kanasuran. Dili na sila magbuhat sumala sa sugyot sa tiga ug dautan nilang kasing-kasing. Ang pulong sa Ginoo. Responsoryo. Ang Ginoo nagbantay kanako maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Ang Ginoo nagbantay kanato maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Pamatia ang pulong sa Ginoo, o mga nasod, isangyaw kini sa lagyo nga mga yuta, ug ingna siya nga nagpatibulaag sa Israel, nagatigom karon kanila, nagabantay siya kanila ingon sa usa ka magbalantay sa iyang panon. Ang Ginoo nagbantay kanato maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Ang Ginoo maglukat kang Hakob, magluwas siya kanila gikan sa kamot sa kaaway. Sa pagsinggit, mutunga sila sa kinatumyan sa Sion. Magnayan sila ngadto sa mga panalangin sa Ginoo.
ang trigo, ang bino ug ang lana, ang karnero ug mga baka. Ang Ginoo nagbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Unya ang mga dalaga magsadya ug musayaw, ang mga batan-on nga mga lalaki ug usab ang mga tigulang. Himuon ko ang ilang pagbangutan nga kasadya, lipayon ko ug hupayon ko sila human sa ilang mga kasubo. Ang Ginoo nagbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, busa pamati kamo ug sabta ninyo ang kahulugan sa sambingay mahitungod sa magpupugas. Kadtong nakadungog sa mensahe mahitungod sa gingharian apan wala makasabot niini, mao ang binhi nga nahulog didto sa agianan. Miabot ang yawa ug gisakmit ang gipugas didto kanila. Ang binhi nga nahulog sa yutang batuon mao ang mga tawo nga malipayong midawat sa mensahe sa pagkadungog nila niini. Apan dili kini makagamot diha kanila, busa dili sila mulahutay. Sa pag-abot sa mga kalisdanan ug mga paglutos tungod sa mensahe, muundang dayon sila. Ug ang binhi nga nahulog sa dapit sa mga sampinit, mao ang mga tawo nga nakadungog sa mensahe, apan ang mga kabalaka bahin niining kinabuhia ug ang gugma alang sa mga bahandi mulumos sa mensahe ug dili sila makabunga. Ug ang binhi nga napugas didto sa maayong yuta, mao ang mga tawo nga nakadungog ug nakasabot sa mensahe. Mamunga sila, may mamungag taggatos, ang uban tagkanuman ug ang uban tagkatluan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dagan ikaw, O Kristo. Si Propeta Jeremias sa unang pagbasa, mitagna siya nga ang Ginoo nagplano di ay nga ang bag-ong Jerusalem dili na mag-agad sa arka sa kasabutan, katubang Ark of the Covenant. Kay sa unagong panahon sa Old Testament, asa gani mabutang ang Ark of the Covenant, adto dito ang mga tao magpunsiso kay para nila kadtong Ark of the Covenant, ang arkas kasabutan, katong duha bitaw ka bato nga giswatan sa Ten Commandments, maora gyud to siya ang buhi nga presensya sa Ginoo. Unang wa ganito ilang taliwa, mura sila ma-insecure, mingaon, mabalaka. Ano na siya? Pero nitag-an ang Ginoo, kurag kuan kay ba sa history bitaw sa kinabuhi sa mga Israelita, nga purtig yung pagka-attach nila sa Ark of the Covenant, nitagna ang propeta og bag-ong Jerusalem nga ang tanang tao sa kalibutan adto na muduol. Pastila no, hunahunaon nimo ang 7.5 billion ka tawo muduol nga ni San Vicente. Hain man ni ang bag-ong Jerusalem kaning gitagna ni Propeta Jeremias. Hain man ni siya kay bawo mo.
nga muadto kuno ang tanang tao niya, din-a sila mingaon sa Ark of the Covenant, din-a sila mangita, murag makalimot na kuno ang mga tao niini. Kay bawo mo asa ning dapita? Wa man mo itingo. Wa sa ko kay bawo, masing niya San Vicente. Ang bag-ong Jerusalem nga maoy puy-anan sa Ginoo, mauna ang tagsa-tagsa kakasing-kasing sa tao. Kita na ang iyang gihimong templo, the temple of the Holy Spirit. Matag-usa na nato. Mauna kinsa tong mopapuyo sa Ginoo siyang kasing-kasing, mahiusa dayon siya sa tibuok kalibutan. Usbo na ko ha? Ang tao nga nagpapuyog Ginoo siyang kasing-kasing, mahiusa sa tibuok kalibutan. Kamoron, nahiusa mo sa tibuok kalibutan. Tungod aning virus, kaning COVID-19, muratag nahiusa. Pero ang nipuyo nato dili Ginoo, virus. Unsa may makapahiusa? Unsa man ning pakighiusa? Kana bang mubati na ka sa gihigugmas Ginoo? Kana bang ma-practice na nato ang pulong sa Ginoo? Why limit? Why limit? Mao na ang nahitabo sa kinabuhi sa mga santos, samang San Vicente Ferrer. Tanang tao na ang iyang concern. San Roque, sa iyang pagsakripisyo dito sa iyang sakit o sa katong gipriso na siya hangtod namatay. Ang iya tong una-una para nas tanang tao. Si Saint Therese of the Child Jesus, 5 siya katuig nga gi-isolate tungod sa iyang tuberculosis, hangtod siya namatay. Pero ang matag kaning bit of her pain, ang kada bitaw gagmayng kasakit o dagkong kasakit ngayang gibati matag adlaw, gi-offer niya sa tibuok kalibutan. Kamoron, ug manglaba mo, inyo nang gi-offer sa tibuok kalibutan. Depende. Naanas inyong unahuna nga kung magtukod kag balay para ni sa tibuok kalibutan. Wala. Wa no? Mga buangon pa mo. Naata na bilong atong tulo kayuta nga gi-explain sa ebanghelyo. Katong unang tulo ba? Unsa man toy unang tulo? Wa gyud kabunga ang pulong, wa kasud ba ang pulong sa Ginoo kasing-kasing. Wa kabunga. Ngano man? Ang una, di gustong musabot. Naay mga taong di gyud gustong musabot sa atong ipasabot. Adinigis ato naay pipila gyud nga di gyud musabot. Bisa naghapit na tamo hilak sa pagpasabot. Ano? Wa mo na bilongan eh. Inigsultis pare ba mingon naan sa gana birahan na sa tanimo da. Inigingon nato guba na inyong kural. Sige balik-balik ka ng kural oy. Sige balik-balik ka ng kural. Ayaw na paninlang utang. Bisayon na lagi sa Spanish. Hindi maningil sa utang. Maunang mga tawhana na sunang yuta. Kana bang di gyud kuno mo sabot? Ya, kamo musabot mo dia. Klaro kay mga naon ninyo. Ikaduha, katong batuon nga di kuno kagamot, di kagamot, musabot pero dunay limit. Kana bang butangan nimo limit ba? Para gud ana ingon, higugmaa ang imong isig ka tawo. Yes, Lord. Higugmaa imong kaaway, di mada, Lord. Higugma, tagai ang imong isig katao. Oh yes, Lord. Ibaligya ang tanan, ihatag sa imong isig katao. Di na sa namayo, Lord. Abuso na pud na. Higugmaa ang imong bana sa kasakit o sa kalipay. Yes, Lord. Kung tamparoson kas imong bana sa pikas aping, ipatamparos lang sa pikas. Di na sa namadalo, mukihan na sa kuanay. Amo na sila ang mga batuon niya, dili mo ingon ana. Bisag mo ingon lang karon ninyo, ihatag ang tanan ninyo rong kwarta dias kolekta ang kag father sa bawa na sa template sa balabalan ni. Reklamador kay tas tanan, pamutla na inyo mga tanom diha nakaalian ng daan, kanang inyong balay nga sikit kay karsada nga maparok ang sakyanan, gubana iatras na. Sakto na dili. Nganong di naman na magsugat ang sakyanan sa inyo tungod kay ang imong koral na ani mo gitukod sa kilid daan, nagatukod pa jud kag tindahan inigable mulapas na karsada. Nya sakto na dili.
Di na sakto, nya iatras nimo dili. Kasi suway atras patay kang pariya ka. Suway nagputol akong tanom dia di ba kait ka di kum ilag pari. Oy, mga buangon kay tas tanan ay limit ang atong pagsimbas Ginoo. Ade gyapon kabunga. Ikatulo, katong sampinit, kanabang higugmao nato ang mga gihatag sa Ginoo kaysa Ginoo. Kanabang higugmao nato ang iyang gihatag labaw sa naghatag. Muna ang kabalaka sa kalibutan. Ang asawa na higugma siyang bana labaw sa Ginoo. Ayaw, higugma ang Ginoo labaw sa imong bana, higugma ang imong anak. Higugma ang Ginoo labaw sa imong anak. Higugmaon sa nako ang Ginoo labaw sa kolekta. Oh. Labaw pa aning parokyaha bisag munindot na nigmaayo kay daghan kay ni donate og stained glasses, mapuno na ni sa stained glasses. Di jud ko managanag biya dinhi bahala na mo mga buak ng stained glasses ninyo diha. Kanaan na ninyong stained glasses diha. Bitaw kanabang Ginoo gi imong higugmaon labaw sa tanan ug mao na ni ang ikaupat nga yuta. Ang gihigugma niya labaw sa tanan ang Ginoo. Kanabang ingon ana ba? Kanabang ang pulong sa Ginoo maunay labing importante nimo dili na ang imong pulong. Nabitang makabuhi kag pulong nga moingon ka dinagi na nako pasayloon sa ikadugayan pasaylo alang ko na uwaw kayo bakwi una to dun uwaw kayo unsa man ko dire magpakauwaw ko ay higugmaan na lalagi na imong banak buang ka na dugay na namong nagbuwag 20 na may katuig ay higugmaa kay paninglan ka nas Ginoo oy pader ay tudluin ha okay kalibutan kung kinabuhi ako sa ingon nya na kay kalibutan sa kung kinabuhi nga kung kinabuhi ang pagdama nimo ngadto sa langit hanggang atom jud kas impierno di ba naamon tayong nana no din ata maminaw basta dili muhaom sa tong gusto unya unsa may resulta gaandam ang Ginoo dako kay grasya. Pero kay di man ta moduol niya, ma-forfeit. Kuhaon sa Ginoo balik. Kay di man ka moduol. Gaandam na ta siya. Gaandam na ron siya og healing aning coronavirus. Di na ta magkinahanglag baksin. Hurot nagkawagtang. Negative tanan, tibok kalibutan. Gaandam ng Ginoo ana. Pero unsa may ang gipaabot nga ang tibok kalibutan moduol og muyukbo og mutahod siyang pulong. Hunongo na ni natong atong mga sala, hunongo na ning atong pagsigig supak sa Ginoo nga ang babae himuon natong laki, ang laki himuon natong babae, hastang genital organ sa babae ibalhin ngadto sa laki. Pamatyon ang mga bata nga naasod sa tiyan, gubon ang kaminyoon pinaagi og divorce. Pangguba ning atong kalikupan, siging pangural ang mga balay ang kunon nga ako ni hasta dagat ang kunon nga ako'y tag-iya. Sobra na kaayo ang atong pag-abusar. Mamaliktas Ginoo. Tanawa, ayo ni tibok natong virus. Usara ka click. Nya di man ta mo duol, away na himo. Tutok man muna ako. Akani gamay lang ni example. Karong sa Yus Buntag nilakaw ang akong driver si Edgar. Ako lang gining mensyonon. Kay birthday sa iyang anak niya mo celebrate kuno siya dito nanghid siya nako gahapon sige gar okay kayo mosayo ko pa dira magpanglipyo sige pagkaron buntag akong gitiksan gar pananghid nako ha kun mulakaw na kakaron wa ni reply wa mananghid sayang kayo ang giandam na kong kwarta ako tang ihatag niya forfeit din agid to niya maklaim din agid to maklaim wa ko kaligo karon kay gahuwat ko niyang manuktok sa akong kwarto nya og maligo niya ko di niya ko katubag mo ditso niya glakaw kay gaandam na kog kwarta para akong ihatag makaselebrate siya wa mo dol forfeit wa man gani ko tagaay diri kopya sa pagampo sa katilingban sige manindog nga ta wa gid mo mahigog malagis pare klaro kayo kay manindog nga ta. Mga igsuon, ato karong ipadangat ngadto sa atong langit ng amahan ang atong mga pangamuyo,
alang sa tanan natong panginahanglan sayod kita sa iyang pagkagabhanan o pagkamanggihatagon. Busa mo ingon kita, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang simbahan makanunayon nga lig-on sa pagtuatubang sa kalisod, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga namunuan sa pangagamhanan, mamahimong manggihatagon alang sa mga kabus nga nanginahanglan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga natapta ni ining COVID virus, makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiyan ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanang nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga nangamatay makabaton na sa pahulayng dayon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Mapuangorong Amahan, dawata ang among mga gipangamuyo karon nganha kanimo, uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo kini among sakripisyo sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimayat sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kaplanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, ikaw ang naghatag kanamo nining hingpit nga sakripisyo, dawata kini maingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel. Ang gasa nga among gihalad alang sa imong dungog ug himaya, magdala unta og dugang kaluwasan alang kanamong tanan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo, kay diha kaniya imong gibag-o ang tanang mga binuhat ug gipaambit nimo kaming tanan sa iyang mga bahandi. Bisan tuod siya Dios, iyang gihubo ang iyang himaya ug pinaagi sa pag-ula sa iyang dugo didto sa cross, ang kalibutan gihatagan niya sa iyang kalinaw.
Busa gibayaw siya labaw sa tanang mga binuhat ug nahimo siyang tinubdan sa kinabuhi nga way katapusan alang sa tanan nga nagaalagad kaniya. Busa uban sa kagahuman sa langit, nagpasidungog kami kanimo dinhi sa yuta ug nagdaig kami sa imong kahalangdon sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhatak kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo bubalik na. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi o kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Labi na nga among gipamisahan karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan namo anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo, ipakita ta ang pag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawatang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawatang sa mga sala sa kalibutan, Kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawatang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dili ako angay, alawat kanimo, apan ipamulo mo lamang, mamaayo ako. Espirituhanon nga pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang o nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. Uamahan nga maluluyon kining mga misteryo maghatag unta kanamo og bag-ong kadasig, ingon man magdala unta kanamo og bag-ong kinabuhi diha kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa COVID-19. O Diyos sa mga mahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok ni ining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon
sa kinaiya ni ining maong virus o sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap ni ini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga magalima unta sila sa mga masakiton inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangalyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyog nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Maria panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog Paliho. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang divine power. Ang iyang gahom nga makawagtang sa tanan nato mga sakit. Apan ang requirement kinahanglan nga makapuyo gid siya sa atong kasing-kasing. Higugmao nato siya labaw sa tanan niyang gihatag kanato. So pasalamat ta sa Ginoo sa atong padayon nga paglambo sa atong proyekto dinhi. Ang ato ditong bongbong sa babaw nabuslot na maunay atong kalambuan. Kay ato na nang butangan diha dako nga stained glass sa kang San Vicente Ferrer. Nya basin og mga 2 weeks from now magsugod ng atong trabaho sa mga stained glasses dinhi. Nya hopefully ang ato sang retablo karong Pitsa 29 mag-meeting moali si Father Brian og ang atong katong contractor sa stained glass og sa retablo aron na ako no siya i-suggest og i-discuss bahin unsaon ni nato pag-restore ngato sa dihang opisina. Hapit na sa tingali na mahuman na ananas mga 60%. Ang ato diring kaning adoration chapel na anasad sa mga 70%. Ang ato dinhing tiles 10%. Layo pagayo ugma patingali kuno to ma-deliver dugay man ma-deliver ang atong supplier. Gipauna ra man tagbayad nya human wa mo deliver. So sagdi lang tol nga po nang dawaton na maginang life. Nya ang ato ditong bongbong ipinisingan naman dito libot. Nya ato na lang sa tong ditsoon og pintal kay haron nga ditso na ta sa waterproofing. At least ba dili na mo dinhi malusno no. Makaabot na mo dinhi tagpila ka tuig. Di pras unang nagliki naman tong akong bongbong to CR karon di na ko mahadlok to CR nga maadto ko makatiwa sa silingan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, atong dad-on ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magandahan kita, mga